Wala kay bugas inyong balay karon tay. Duha na kadlaw na kung may bugas. Duha na kakaadlaw ay bugas. Unsa ra may imong gikaon? May mga ang kuan na pinangayog ko na mo. Saging-saging. Ang mga ngayo ra ka. Ang karon sir nga maantos lang ko kamang-kamang karon makita ko mga puwak nga lansones kaya kung ibaligya. Maantos lang ko sir way kaon. Inom lang kog tubig. Kung masakit ko ako lagi ubot kasi matiman ako. Tay. May buntag. May buntag sir. Amang kapadulong. Hindi talaga panagabuyan. Ha? Hindi ito panagabuyan. Dili ka kabarog tay? Di. Unsa man magkamang ra jud ka? Kamang ra. Ginoo. Amang kadapit mangita og panginabuyan tay. Mangita karbis buwahan. Buwahan? Lansones. Lansones? Kabalo day kamo sa kaglansones tay. Mangita na ng mga tagak-tagak sir. Ang mga tagak-tagak Baligya ra ko para makabay ko bugas. ay imong ipunon. Imo day kibaligya. Unya og dili ka maka tigom-tigom anang lansones nga imong giingon tay kanang mga puwak-puwak. Mangita ko pasol kay magpaguna na lang. Nagdala man po day kagkuan tay no? Wala kanang nataran ba pagunas balay. Amang paggunas balay. Unya tay kaning pila man po suhol nimo nang magpaguna ka tay? Mayra. Pila man po? Gamay ra taga ka 200. 200? May nang sir makapalit og bugas nga. Pasan kanang 200 kapalit ka bugas og sudad. Unya tay og walay magpasuol sa imo tay. Kantos lang ko sir way kaon. Inom lang kog tubig. Minom lang kag tubig? Diyos ko. Oo. Kasi gahimtang sir ako maigsuon protos lagyo man. Tapos lagyo ang imong maigsuon. Ako mahimo ko pobre pod. Kinsa ra may nagpuyo diha sa inyong balay tay ikaw ra isa? Ako ra isa. Magani sir kung masakit ko ako ra gyud lihok ko sa bisag tingkapuya. Lihok jud ka tay. Okay. Ano kamera ba? Tambal ba kay kita gusto mamatay. Kahit may pamilya din sa doon. Asam tadagan. May nagnasilingan ni mo maluoy. Pero naa kanang imong kuan di ase tay, kanang imong mga silingan tay, maghatagan pud sa imo ha. Ay matag na pero dili permente ya pod. Mao lagi tay no kay na may pamilya no. Matag ba pod permente. Yan po lang sa Ginoo mo sa stasyon karon sir sa paano ko lang himo Ginoo ra mo gyud. Kana may mayo tay no. Taliwala sa imong kondisyon, sa imong kuan karon tay, sa imong kinabuhi tay. Dili gyud ta mawala og pagsampit sa kaytas-an tay no. Believe ko sa imo hatay batay. Sa imong kondisyon karon tay nang nabuhi intawong katay. Pasalamat kay ko nga. Paano ko nga inutil kayo ko kalihok mo ko. Lagi tay salot jud kay ko sa imo hatay no. Wag mo kasi ako maisuon. Masakit ko ako lagi ubot kasi batiman ako so lagi na. Mao na imong gi ka problemahan karon tay. Nang karon sir nga maantos lang ko kamang-kamang karon kita ko. Mga buwak nga lansones kaya ko ibaligya. Mao ra jud tay. Wa kilain kita jud ko. Di ko na sulod lang karon kaya na ako. Kana makaya nimo tay magpasuhol ka. Pero dili kaya di man ano karang dali sir wa kay bugas balay. Wala kay bugas inyong balay karon tay. Duha na kadlaw na kung may bugas. Duha na kakaadlaw ay bugas. Unsa ra may imong gikaon? Nay mga ang kuan na pinangayog ko na mo. Saging-saging. Ang mga ngayo ra ka. Ginoo. Ako kay amigo magsaging ngayon magsaging. Aw nay kay amigo nga mong wagsaging ngayo lang gagsaging. Mayo imong amigo tay no tay. Karon gali sir ampo lang sir Ginoo makapalit ko bugas kay aron nakakaon ko taro gay. Gutom na tayo sir. Mao tay. Ginoo. Sige tay na ako ihatag sa imo hatay o. May pagbuot yun is Ginoo tay nga malabihan ta ka ha. Sa mawang puta na. Ha? Para asaw na. Dili imo ni. Ha? Unya karon tay na among koy dala bugas tay. Dili na lang kamo adto didto sa inyong ano katong mong nga lansonisan. Salamat ana sir. Oo kana. Ang imong una pasalamatan tay ang Ginoo ha. Ginoo na ko sir kay ikaw ginakasugat na ko. Og kasi Ginoo. Kana tay ha. Ampo lang jud ta kanunay sa Ginoo tay. Unya karon tay na koy bugas nga ihatag sa imo hatay o. Dili tay para ni imo bugas kayo. Salamat kayo sa inyong yata sa kuha. Salamat kay Waluwas ano sir. Oo. Ugay na ako ng memorot. Oo, ang una nimo pasalamatan tay ang Ginoo. Salamat sa Ginoo nga taga-api mo
At mas kung salawas, dagan kang tabangan. Salamat sa Ginoo tay no. Unya karon tay haman dapit mo yung balay tay kay hatod ta ka. Makasakay kag motor tay. Ay, ito sanahan. Makasakay kag motor. Sakay mo ko, sir. O sige, hatod ta ka tay. Ako lang ni ibutang diri ang bugas tay ha. Salamat, sir. Tay, alik tay, hatod ta ka tay. Sige pre, wala diha pre, kunitis ta tay pre. Hatod ihatod. Ako may balay tay. Tawa niyo yung balay. Mga ma'am sero, isang ingon ani ang sitwasyon ni tatay pero ang iyang balay nagpakabiling limpyo. Sige pwede rin tayo sa sulod tay. Kinsa man yung balay tay, muha na ikaw galingon. Ginikanan. Sa imong ginikanan, ha naman imong ginikanan karon. Napatay mo. Ate bali ikaw na lang ibinlan diri. So, dili na ko magdugay tay tay. Ampo lang kalmente kanunay sa Ginoo ha. Ano man ang Ginoo sa imong sitwasyon karon tay. Ha? Kung sa ngalan nimo tay? Edgar apelyido. Gasta. Sige tay ha. Nasunta na tayo ng amping katabi niya. Kasi po tayo makabalik ko diri ha. Sige tay, una na ko tay, di na ko magdugay ha. Sige, God bless tay ha. Sige, sir.